Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 30 giuluhan og gikan sa kaulay paglaom ngadto sa paglaom ug kalipay. Ang atong teksto makita sa Roma 15:13. Hinaot ang Dios sa paglaom, magapuno kaninyo sa tumang kalipay ug kalinaw tungod sa inyong pagtuo. Aron nga pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo, magmadagayaon kamo sa pagtuo. Mga kapaglaom, kung si Jesus nga atong halad wala pa namatay ug nabanhaw pag-usab, dili nato unta may baw-an kun unsa ang kalinaw. Dili nato mabati ang kalipay, kun dili atong masinati ang kalisang sa kangitngit ug ang kaalaot sa kaulay paglaom. Busa himua nga ang pagdayeg lamang ug pagpasalamat maoy pinulungan sa atong mga kasing-kasing. Sa tibuok natong kinabuhi, nahimo kitang umalambit sa iyang langitnong mga kaayuhan. Magdadawat sa iyang bilidhong kapasayloan. Busa, imposible alang kanato nga makahuna-huna sa ubos ug walay mahimuan nga kahimtang nga sa diin kita gibanhaw ni Kristo. Kung atong mabati ang mga kasakit, kagulanan, ug pagbangutan nga atong maagian, ayaw itugot nga ang bagulbulan nga huna-huna makapaulaw sa atong manluluwas. Dili nato matino kung unsa kagamay ang atong giantos nga angay sa atong mga sala. Makatutok ba kita kaniya nga ang atong sala maoy nagapadughang kaniya? Ug dili buot mo inom sa kupa sa kaulawan? Ang atong mga sala misagol sa mapait nga kupa nga iyang gikuha sa atong mga bibig ug iya kining giinom aron nga sa dapit niini iyang ikabutang ang kupa sa panalangin. Ang pinulungan sa kalag kinahanglan mao ang kalipay o pagpasalamat. Kung adunay mapait nga yugto sa ilang kasinatian, ila kining ilubong. Dili kining nga kasaysayan taguon o padanagon pinaagi sa pagsubli-subli nini. Palambuon lamang kadtong mga huna-huna o mga pagbati nga makahatag og pasalamat ug pagdayeg. Si Mrs. White nagaingon, nagahangyo ako kaninyo, nga dili magpagawas og pulong sa pagreklamo, kundili sa paghanbin og mga pagbati nga mapasalamaton ug magpagpasalamat. Pinaagi niini inyong makatunan ang paghimo ug mga pagdayeg sa inyong mga kasing-kasing. Itagik sa inyong kasinatian ang mga bulawanong tanod sa mapasalamaton. Palando nga ang maayong yuta nga sa diin wala nay paghilak. Diin wala nay tentasyon o mga pagsulay, dili maagian. Sa diin wala nay kapakyasan o mga pagbasol, wala mailhi. Kunya ang tanan kalinaw. Pagmaya o kalinaw, dinhi ang imong huna-huna adunay halapad nga kasangkaran. Kining mga huna-huna maghatag kaninyo og langit nung alimpatakan. Magahatag kaninyo sa langit nung kusog. Magatagbaw sa iyang uhaw nga kalag sa mga suba sa buhing tubig o magabutang sa inyong kasing-kasing sa silyo sa langit nung dagway. Kini magapuno kaninyo sa kalipay o paglaom sa pagtuo. O magapabilin kaninyo ingon nga maglilipay sa walay katapusan. Mga kapaglaom, kung wala nagpakamatay si Kristo o mabuhi pag-usab, wala unta nato nabati ang kalipay o kalinaw, kundili ang kalisang sa kangitngit sa sala o kawalay paglaom. Gikuha di Kristo ang mapait nga kupa sa atong kaulawan ug iya kining giinom alang kanato aron nga ilisan ang mapait nga kupa sa panalangin. Busa atong pasalamatan ug dayigon siya tungod sa iyang gugma kanato nga iyang giako ang mapait nga kamatayon aron lamang makatagantam kita og kalipay ug matagbaw ang atong ginauhaw nga kalag sa tubing buhi nga magasilyo sa atong kasing-kasing sa langit nung imahen sa Dios. Magampo kita. Diyos ug may gugmaon namong Amahan sa langit. Dako ang among pagpasalamat nga wala nimo gihikaw kanamo ang imong pinanggang anak nga si Hesus nga mianhi dinhi sa yuta aron mahimong halad alang sa among sala. Iyang gilukdo ang tanan namo mga sala
aron among matagamtang ang katami sa kagawasan sa sala. Sa ngalan ni Hesus. Amen.